kwarta. Pagpili asaka, kung palabihon mo ang gugma kay sa kwarta, basig mapas mo ka. Ilawon sa kasing-kasing, naglomlom ang gugma. Sa bulsad pitaka, magburot sab ang kwarta. Pagpili asaka, dunay di gusto gugma, mas importante ang kwarta. Bahala ug bungiti, gulang butihon, piyon gon lang ang mata. Gugma vel sa kwarta, pagpili asaka. Kung palabihon mo ang gugma kay sa kwarta, basin mapas mo ka. May nabuwang sa gugma, di padaplin ng kwarta. Ang gugma buta ug kung way swerte, disgrasya si kwatika. Gugma vel sa kwarta, ambo